nagipato ang asawa pre ba basta ganahan ka ani kay murag lami magini paluto ang asawa pre. Ka, miya ni pre. Lami gina pre. Bebe. Anak kabantay man daw siya mo kay ihaw sukad-sukad dira daw baboy. Pila ka tilawan daan pre ha? Oh, humba na pre, lami ka na nga paghumba pre. Oh. Lami ka na paghumba ba? Ah, miya ni ay. Kay na. Anak ay nakabantay man daw siya pre, sukad-sukad ako siya kabantay sa imong anak. Sino imong simod ba murag daw katilaw humba. Murag anak siya ay padalin na dito humba dito si parin mo kay murag man giyatig nang hupong naman sa gutom. Ano siya? Salamat ani pre ha. Inay mo asawa pre nga. Mas lamig na gini siya siguro pre. Ingon pag ganyan mas lami pero sa mga asawa. Aka miya ni. Salamat pre ha. Salamat bud. Iuli ang balinan pre, kanang sudlanan pre, kay mahalon ra bala pre. Ayo, pre. Pre. Ay, sundan pre. Hatang si mga asawa pre. Mura mo itong bukton yung asawa pre. May nalang na pre para magamay ito yung bukton pre. Salamat ka sa sudlanan pre ha. Lami ka na pre. Grabe ka nga pasig na nga nasi mong pagkasilingan kay mubalos gid ka hatag sud. Ay mo kay adobo mo to kana kay sinabaw na. Oy, kabla salamat din balik gran. Lami ka na nanay magic sarap bitsin. Asin rin wala na. Asin lang na. Papanday pud sa panday. Oh, sakto gid ako itong bukton. Salamat ka pre, salamat ka. Gang. Naghihatag sa tong silingan gang ay ano? Isa man, isa. Ayo, Ayaw, kaya ihatag sa akin. ana siya na pampagamay daw ni si mong bukton. Usa! Hiras ko niya. Oh. Awa. Sa mga sudlan! Sa pagtuna sa to, baboy! Tanawan ko na yung kalakyon. Oo, apag isubak. Huwag ka magtanawa na. Magdawat ka na kang sudlan, tanaw ni mo. Utro ba ka may bot? Magpasalamat man kita kaya. Hilaw. Mura kag baboy ana. Usa siya kami sa tato. Aman siya, yuli ko ni. Asa siya? Yuli ko ni. Asa. Yuli ko ni. Isa ka siya. Isa ka siya daw. Isa siya nakaminos siya sa ato, ha? Isa na siya. Asa man, tulo. Pre. Tulo. Basta pre. Saban pre. Ay, ikaw. Sukara po pre. Aw. Kabaga ko sa imong naong, ha? Kabaga ko sa imong tagaan ko nimo ana. Lagi na may vitamins man na kalamungkay man na. Kala mo kay nga walay subak. Anay pitsin, asin, kumpleto na katong imo. Oy. Humba sa ko na, imong gihatag. Aron ingon ka lang. Wala pa ka akong humba sukad. Nagbula-bula imong babasa. Akong humba tapos karon tagaan ko nimo ani. Kanay Di ka makapababay na na sa nagkaon? bukton. Gang sa managang makabagaway na sa bukon malami baka manalami managang. Utro pasagkan, paryara mo ani. Paryara mo ni mabagat dong. Labi maguna siya lami na siya. Alam mo ay. Hindi na siya ito yung lami din siya. Kami lagi na. Oh, dili sa kayo. Hi, we are Artista Hilaw. Ako si Bulkit. Ako si Cordapia. Ako si Jirjer. Guys, please support our YouTube channel na Daddy Chumi. And of course, among Facebook fan pages. Saksak sinagol kataw Bisakol and Artistang Hilaw. Thank you so much for watching. Salamat kayo. Salamat. Bye.